guys, mga unta utan buwad bisa giubo ka unta buwad oy. Kamera ang mahal mo. Susudan na. Buwad. Kainit na kumautan. Cầm cọn trở lên. Cầm cọn. Ingon sila guys, pag ubuhon ka, magsamot ko ng ubuhon sa buwad, ato ka sa ato kaon landan ta prokan on kaon ka kami kanang utan ko pa-healthy mas lawas guys. Utan guys, kuan hagol, kalabasa, okra, agbati, kukwa, gabi, talong. Hindi lang kung kaon okra guys. So na tanon ko suga kaon okra. Kaon tiguang ta. Okra. Laan kan yan hawa karona tanon pa ko subaon rin ang okra tangag suka sili saksili tangag ginamot yan ka yung karang tiguang ko guys usap mo akong kanya iya
Kaon ko sa okra nga dangog ba? O naman. Kabuhion naman ko kayo ko guys. Oh. Kanang okra. Lami ka na yung okra. Ang uban di ana magmukbang okra. Kilawon lang. Ang ug lang ang agi. Karon sa akong edad. Kasi siya ang tiyan nito. Kumukawag ko. Ang umaga kasugab ka og okra. Tabunan na rin ako, be. Kaon ba karang tataon? Thank you, Lord. Salamat sa pagkaon. Salamat sa grasya. Lord. Sige guys, paali ay amping sa umaabot Pasko pohon. Enjoy ang uban, enjoy gid siguro sa Pasko kung mga nagagwarta. Pero kita pobre man ta. Kaya kay kung natay handa gamay. To enjoy tanan. Merry Christmas and advance.